Mateo Kapitulo 15. Unya dihay miduol kang Hesus nga mga eskriba og mga Farisiyo gikan sa Jerusalem nga nanag-ingon, "Nganong nagalapas ang imong mga tinun-an sa gikabilin-bilin nga sugilon sa mga ansyano? Kay dili sila magahunaw sa ilang mga kamot kung sila mukaon sa tinapay." Og siya mitubag og nag-ingon kanila, "Nganong nagalapas man usab kamo sa sugo sa Dios tungod sa inyong gikabilin-bilin nga sugilon? Kay ang Dios nagaingon, 'Magtahod ka sa imong amahan ug sa imong inahan.' Ug kadtong magasulti og dautan sa amahan kon sa inahan, mamatay siya sa kamatayon. Apan kamo nagaingon, bisan kinsa nga mag-ingon sa iyang amahan kon sa iyang inahan, 'Kadto unta nga ikatabang ko kanimo, gihatag na sa Dios,' siya dili na magatahod sa iyang amahan kon sa iyang inahan. Ug sa ingon niini, ginapakawala ninyo ang pulong sa Dios tungod sa inyong gikabilin-bilin nga sugilon. Mga salingkapaw, sibo gayud ang gitagna ni Isayas mahitungod kaninyo nga nagaingon, 'Kining katawhan nagapasidungog kanako uban sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako, nga nagatudlo sila sa mga pagtulun-an nga mao ang sugo sa mga tawo.'" Og gitawag niya ang panon sa katawhan og nag-ingon kanila, "Patalinghog kamo og sabta ninyo. Dili ang nagasulod sa baba ang nagahugaw sa tawo, kundili kadtong nagagula sa baba, kini maoy nagahugaw sa tawo." Unya miduol ang iyang mga tinun-an og nanag-ingon kaniya, "Nahibalo ba ikaw nga sa pagkadungog sa mga Farisiyo sa imong pulong, nakakaplag silag kahigayunan sa pagkapangdol?" Apan sa mitubag siya miingon, "Tanang talamnon nga wala igatanom sa akong Amahan nga langitnon, pagaibton. Pasagdi ninyo sila, mga buta sila nga mga magmamando sa mga buta. O kung ang buta magamando sa buta, silang duha mahulog sa gahong." Og sa mitubag si Pedro miingon kaniya, "Asuyi kami niining sambingay." Og si Hesus miingon, "Hangtod karon wala pa gayud usab kamoy salabutan? Wala pa ba kamo makasabot nga ang tanang nagasulod sa baba nagapadulong sa tiyan o ginasalibay sa hilit nga dapit? Apan ang mga butang nga nagagula sa baba nagagikan sa kasing-kasing og kini nagahugaw sa tawo. Kay sa kasing-kasing nagagikan ang daotang mga hunahuna, mga pagpatay sa isig katawo, mga pagpanapaw, mga pagpakighilawas, mga pangawat, mga bakak nga pagsaksi, mga pagpasipala. Kining mga butanga mao ang nagahugaw sa tawo. Apan ang pagkaon sa walay pagpanghunaw sa mga kamot, dili magahugaw sa tawo." Og sa migikan didto si Hesus, mipadulong sa mga yuta sa Tiro ug sa Sidon. Og ania karon, usa ka babayi nga Kanaanhon migula gikan didto ni adtong maong utlanan og misinggit sa pag-ingon, "Ginoo, anak ni David, kaluy-i ako. Ang akong anak nga babayi ginasakit pag-ayo sa usa ka yawa." Apan siya wala magtubag kaniya bisan usa ka pulong. Og sa miduol ang iyang mga tinun-an, nagpakiluoy sila kaniya nga nanag-ingon, "Papaulia siya, kay nagasinggit sa atong ulahi." Apan siya sa mitubag nag-ingon, "Ako wala sugua kundili ngadto sa mga karnero nga nangawala sa balay ni Israel." Apan siya sa miduol, nagsimba kaniya sa pag-ingon, "Ginoo, tabangi ako." Og sa mitubag siya, miingon, "Dili matarong nga pagakuhaon ang tinapay sa mga anak og igasalibay ngadto sa mga iro." Og ang babayi miingon, "Matuod, Ginoo, kay bisan ang mga iro nagakaon sa mga mumho nga nagakahulog sa lamisa sa ilang mga agalon." Unya sa mitubag si Hesus, nag-ingon kaniya, "Ah, babayi, dako ang imong pagtuo. Pagabuhaton kanimo ingon sa imong pagbuot." Ug naayo ang iyang anak nga babayi sukad niadtong taknaa. Ug sa migikan didto si Hesus, miadto siya duol sa dagat sa Galilea ug mitunga siya sa bukid ug milingkod didto. Ug miduol kaniya ang dagkong panon sa katawhan nga nagdala kauban nila mga bakol, mga buta, mga amang, mga kimay, ug uban pang daghang masakiton. Ug ilang gipahamutang sila sa tiilan ni Hesus, ug iyang giayo sila. Sa pagkaagi nga nanghitingala ang panon sa katawhan, sa hingkitan nila nga nagasulti ang mga amang, ang mga kimay nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita. Ug gihimaya nila ang Dios ni Israel. Ug si Hesus, sa gitawag niya ang iyang mga tinun-an, nag-ingon, "Naluoy ako sa panon sa katawhan, kay may 3 na karon ka adlaw nga nagapadayon sila pag-uban kanako, ug wala sila'y makaon, ug dili ako buot nga pagapapaulion sila nga walay kaon. Tingali mga luya sila sa dalan." Ug na nag-ingon kaniya ang iyang mga tinun-an, "Asa man kita manguha sa igong tinapay dinhi sa kamingawan nga ikapabusog sa dako nga panon sa katawhan?" Ug si Hesus miingon kanila, "Pila ba ang mga tinapay ninyo?" Ug sila na nag-ingon, "7 og pipila ka buok isda nga gagmay." Ug siya nagsugo sa panon sa katawhan nga managlingkod sa yuta. Ug gikuptan niya ang 7 ka tinapay ug mga isda. Ug nagpasalamat siya ug gitipik-tipik niya ug gihatag sa iyang mga tinun-an, ug ang iyang mga tinun-an sa mga panon sa katawhan. Ug silang tanan nangaon og nangabusog. Ug gihipos nila ang mga tinipik nga nanghibilin, 7 ka bukag nga puno. Ug sila na nagpangaon, 4,000 ka lalaki, walay labot ang mga babayi ug mga bata. Ug sa gipapauli niya ang panon sa katawhan, misulod siya sa sakayan ug miadto sa mga utlanan sa Magdala.